speed to the city street. Okay, maayong adlaw gikan din sa Guadalupe, Cebu City. So gikan ta sa simbahan. It's like So busy kayo ta lately sa trabaho. So wala tayong mga bag-o nga video na na-upload. So karon wala sa tayong motor kay moadto ta sa Speed Tuner BMR Cebu. Magparehistro ta para sa Cebu Adventure Challenge. chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never say So, ang Cebu Adventure Challenge, sana siya ka motorcycle challenge. we're gonna be. Naa sila gikatag nga 51 mandatory checkpoints. So sa tibuok Cebu, gikan sa north padulong sa south. So challenging ni siya kay naa ang mga checkpoints sa mga sapa o daplin sa dagat, mga bukid. So lain-laing klase sa kalsada. So na espalto, semento, rough road, trail, mga river cruising. So challenging yun siya. Magamit ang atong skills din eh. Stars from the sky, just two. Kinhangan na makumpleto og adto ang tanan nga checkpoints para makakuha ta sa finisher's kit or conqueror's kit. We're gonna be two. Kung sa may madawat kung mag-register. So ang una, makadawat ta o Cebu Adventure Challenge jersey. So mga passport kung hain nakalista ang atong mga checkpoints. Head tube, assorted stickers gikan sa mga sponsors. So ang registration ani kay 2,000. Pero kung naa kay pilyon or angkas, so additional 2,000 para registered pud ang angkas. So makadawat po siya og finisher's kit o conqueror's kit. So para natay proof nga naabot nato ang mga checkpoints, kinahanglan ta mag-selfie nga magkupot o sa atong passport niya ang spot on the background. Okay, so we are here, Speed Tuner BMR Cebu. So maayo kay na si Boss Bobby. So let's go, magpa-register na ta. We're gonna be. We're gonna be. Okay, so mao ni ato ang registration form o itong nag-fill up ta. Two hearts running wild. We're gonna. Then mao ni ang ato ang mga nadawat. So nag-photo ops na lang pud ta para sa atong mga documents. Kauban si Boss Bobby ng Shaz. So this is it. Officially registered na ta. So atangi ang sunod na episode, ang first ride nato sa Cebu Adventure Challenge. So din atong na-unlock ang Tuburan Cafe, Tuburan Coffee Farm, 360 degrees Tuburan Resto and Sunset View, obviously sa Tuburan, Cebu, and ang World War II tank sa Medellin, Cebu, and ang Golden Sands Resort sa Dadbantayan. Then next ang Old Locomotive sa Bogo City. Lastly ang Giwanon Cold Spring sa Tabogon, Cebu. So dinhilang sa takutob, no? So daghan kayong salamat sa inyong pag-uban. Ride safe natong tanan.